Sige, kaon mo. Saging. Pangagda, uy. Pangasag saging, guys, oh. Saging, dahil na apoy, ginamos. Init? Init. Wait, isa ka mo. Saging, guys, dahil nog na. Upan. Upan na, oh. Wala ko na. Mga unta. Kung gano'n, kaya kung ano. Lang. Taon. Tukoy. Nagwapas nagkaon eh. Dami? Dami din na? Hindi ko alam kung tubig ah. Saging. Saging na isang ginamos. Ang mo silang halang. Ban, ay pungbay. Bet. Kami lamang doha diri namin sa balay. Pero sa doon na namin. Nagdilan ko kasi. Saging sausaw ginamos. Eh.